Matod pa sa atong unang pagbasa nga karong adlaw nagsaad mo nga kamo mahimong katawhan sa Dios. Matod pa ni Moises nga tumano ninyo ang tanan niyang mga sugo. Nya karon sang adlaw niingon sa dang Ginoo, kamo mahimo nga akong katawhan. Nya iya sang ihatag ang tanang makaayo nato. Kamo unsa may inyong giangkon karon nga katawhan mo sa Ginoo o dili? Katawhan. Nya andam ba mong mutuman sa iyang mga sugo? Andam. Tutok na malang mo. Nindot ra ba kaayo ning mutuman sa sugo sa Ginoo? Kay matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Bulahan sila nga nagatuman o nagasunod sa balaod sa Ginoo. Lain na sa akong pangutana ninyo, mutuo ba mo nga bulahan gyud ang tao kung magsunod sa balaod sa Ginoo? Ang balaod ra ba sa Ginoo, way gamitay kondom, way gamitay pills, inig kaminyo. Nya, bulahan ka kung 15 na kabuk imong anak. Bulahan pa? Ayaw. Nya, wara ba ni limit-limit ang panganak? Nya, nanakay heart enlargement, nya katulo na ka na cesarean, mamatay na ra ba ka og mamabdos kag usab kay di naman ka pwede cesareanon sa ikaupat, bulahan pa ka kag mamabdos ka sa ikaupat. Lagi, tubag. Oy, unsa inyong tubag oy? Bulahan gyapon. Ayo di ay. Unya kay dinhira ba sa atong ebanghelyo ni ingon ra ba diri sa Kristo, higugmaa ang inyong kaaway ug pagbuhat og maayo ngadto sa nagpasipala kaninyo. Unya bulahan pa ka kana? Ha? Bulahan pa? Gana bahala mo diha. Pero bulahan yun. Nga naman, tungod kay ang Ginoo muangko nato nga iyang mga anak. Nya kay nothing is impossible with God man. Nothing is impossible with His power. Nya giangko na taniya nga iyang anak, bisag gisisarya na kag kaupat, bisag gisisarya na kag kalima, mabuhi ra gyapon ka. Bisan pag 15 kabuk imong anak, mabulahan lang gyapon ka. Nga naman, pulos na mga buutan imong 15 ka anak, mulampos pag yung eskwela, mahimo pag yung obispo ang ikaupat nimong, ang ika-14 nimong anak. Sagot mo, ang imong ika-14 anak nga laki nga, bugoy kayo pagkagamay pa. Badlungon kayo kay siaw kestana niya, mahimo pag yung obispo, tuo mo na. Obispo, pero siaw lang yapon. Ang pasabot lang ba, nganong ang Ginoo may atong hatagan sa atong standard, nga ang iyang standard o ang iyang gahom o ang iyang kahibalo, labaw man kaayo sa atong nahibawan. Kani man kung ato mga kahadlok o mga kabalaka dinis kalibutan, wara manis Ginoo, kanang mahadlok ang mamatay, para sa Ginoo ang kamatayon, di man na kamatayon, entrance man na ngadtos kinabuhi nga iyang giandam para natong tanan, ang kinabuhi dito sa langit. Nganong mahadlok man kang musod anang pultahan padong sa langit? Nya nganong mahadlok man ta? Kay nagsalig naman ta sa atong kahibalo. Yawa bayay maka-explain unsay mahitabo inig humag kamatay. Why scientists? Why tao nga pinaagis iyang utok, apil na ning nagwali, makapasabot yun sa tinaw unsay mahitabo inig kamatay nato. Wa gitay laing gamiton. Ang atong gamiton ang gisultis Ginoo o ang kinabuhi sa nagsunod sa Ginoo. Si San Roque makasulti yun nga inig humag kamatay, buhi pa ang tao, gani makahimo pagdaghang milagro.
ug karon hangtod karon si San Roque gasigig himog milagro. Si San Vicente Ferrer, ang atong patron, makasulti gini siya pinaagi sa atong kasinatian nga ang namatay di ay buhi pa og nagpadayon paghimog milagro hangtod karon. Hangtod karon nagpadayon ang gahom sa Ginoo nga naglihok diha sa mga taong buutan panahon sa ilang dinhi pa sila sa kalibutan. Kamo naghimo na mog milagro ron. Unsa may milagro ang inyong nahimo sa inyong balay? I-challenge mo nako paghimo mog milagro. Paghimo mog milagro. Daghan na kayong ni-text nako. Gani mumata nako alas 3:30 kaadlawon kay di nako mahuman og basa ang mga text messages, mga messages sa Messenger o sa cellphone. Daghan kaayo mga text, kasagaran sa mga text, testimonya nga sa ilang pagsunod sa Ginoo. Kana bang magsiyon, sakto gina imong giwali, Father. Sakto gina kay kining akong anak sa una pagkabuangon gid ani, Father. Ako lang gid siyang gihigugma. Sige lang gyud kog pailob aning akong anak. Karon, Father, mao'y pinakabuutan among anak karon, mao'y amo rong breadwinner sa among pamilya. Wa jud ko magtuo nga sa kabadlungon ani og pagkatapulan sa una, maingon ani ni siya ang Ginoo ra gid ay maghimo. Kada bang ni-affirm ba niya ako sa inon, congratulations. Nana. Nasay uban maingon, wa na ko'y trabaho, Father. Ang akong bana nataktak sa trabaho. Di ami gamayng natigom, amo ning i-donate diha sa imong gibaligya rong slots. Hinaot untang naa pa may hope and opportunity. Nako, salamat. Pero ako moras kong niaksyog duda nako, di ba kani mga matay gutom hinoon. Ay, kay ila madyong i-donate ang nahibili nilang kwarta. Aningon sa ko, Lord, wa gyoy arang nimo makakita ra ginig trabaho. Dili dangatag pila ka buwan. Wa na mo text na sad nako. Father, salamat kayo. Sukad nga nihatag ko diha nimo, gaabot-abot yun ang mga grasyas among kinabuhi. Nako, sige, hatag pa more. Pero ako sa silang warningan, ayaw himo ang negosyo ang Ginoo. Kay kung nangimo na lang sa ganing paghatag, kay gahuna-huna sa kang suklian kag daghan pa, ginegosyo na nimong Ginoo, wa na sa imo abot nimo. Nalipay kay kususa nga mitext nako nga iya jud ko nang gi-practice nga inighatag niya, wa na gid siya i-expect bisag unsa. Wa na gid ko no. Wa na siya mag-expect nga naapay mobalik niya. Nya matud pa niya naa man gyud mobalik, Father. Nga bisan gani og way mobalik nako nga nindot, malipay nako. Kay nahibaw ko nga gidawat sa Ginoo og natuma nako ang iyang sugo nga kung kamo manghatag ayaw na paghuna-huna og bayad. Lipay kuno kay si ana. Nako, kanang imong kalipay nga gibati mao na nay sukli sa Ginoo kay way kantidad sa kwarta nga pwede nimong gamiton aron ipalit og kalipay og kalinaw sod sa imong kasing-kasing. Wa managhikog na lang ng ubang mga bilyonaryo kay wa nay kalipay og kalinaw. Nya ikaw sa imong paghatag nibati kag kalinaw og kalipay, porting dakuan na anang grasyaha oy. Kamo diha ron malipayon mo. Nge, tinuod gid mong malipayon. Og tinuod, congratulations, di ginakabayrag kwarta. Pero moingon gani ka nga, ngita pa kong kwarta pa nire, di jud ko malipay og dili ko ma-promote, di jud ko malipay kung di ni nako mabayran akong utang. Kuya, kay nastanan. Bisan pag mabayran na nimo tanang utang, hangtod na lang nga ikaw na sad mo'y magpautang, kusmod lang gyapon kag naong. Nga naman, di mabayrag kwarta ng kalipay og kalinaw eh. Buang ang tao nga mangitag kwarta aron ipalit og kalipay kalinaw. Hasta gani ang tibuok nasod nga dato kay istanan, mag civil war pa bang gani? Nga naman, kay wa mga lipay ang mga tao.
Pero 40 nilang datua sa mata, sa gawas, sa nasod. Sige, sa ilang nasod. Lipay kayong mga tao, masod sa ilang nasod, kay dato kay tanan. Pero sila dito, sige gumbol. Nga naman, wa lagi makahatag og kalipay kalinaw. Muna bulahan gitag magsunod tas balaod sa Ginoo. Usas balaod sa Ginoo nga kasagaran dili nato masunod. Kana gyung moingong Ginoo nga kamo isipa ang inyong kaugalingon nga mga sulugoon. Ana, tistingi ra guna ninyo. Kana bang isipa ang inyong kaugalingon nga mga sulugoon. Ayaw gyud pasugo. Ang naagis imong nahona alagad. Suway na ninyo himo, wa pa mo kasuway ana. Nya sugdi des inyong balay. Pagpasugo mo sa inyong mga anak kamong ginikanan. Usba na ng inyorong statement. Imbis mo ingon mo, panghugas, panglimpyo. Ana, unsa naman? Unsa naman yung pagsulti? Ayan. Ako niya nang limpyuhan imong room, day. Ana. Dong, ako niya nang limpyuhan imong room. Diha lang na ibutang inyong gikanan, kay ako niya nang hugasan. Ana, agsulti. Tistingi ko no. Masaban, okay? Oh. Nagduda na mo, no? Tanawa, di ba, inigingon ni mo si mong anak nga, ako niya nahugasan ang imong gikan-an dong. Siya, ay, salamat kay ma. Dako kay nag-smile. Sa to pa, nakahatag na kanyang kalipay. Ay, di kam to, day, ako niya nang limpyuhan imong kwarto ron. Gubot kay kwarto bang? Daghan makayro mga babaeng batanon na di ka maong manglimpyo sa kwarto, no? Kabantay mo. Mga hugawan kay dagko. Kay sige na malagtanaw anang nang ilang cellphone niya, siging selfie-selfie, hiwi-hiwi ana ilang naong. Di gyud ka maong manglimpyo. Di para sa una ba kato mga batanon, ig-edad gani ani mga babae sa una, mga Otso City, pagkaayo nang manghusay sa kwarto. Pero karon kasagaras mga mut lang wa masuk adtong kwarto tanan. Pero ano bang, gumot pas lukot ba? Sige, ingnaw, ako yung nalimpyuhan day. Dako kayo nag-smile, eh. Dako kayo nag-smile niya. Sa sige nilang kalipay ni mo, ang sunod ana, pagpaabot lang, baslan yung ka nagkalipay. Niya, kanusa man kanila baslan, kung paralyzed na ka. Nga din sila nga, ako limpyo ni mo ma, ako'y agak ni mo. Sus, kabuutan, kaya ako mga anak. Na-paralyzed ka tungod kay na-over-fatigue kag limpyo sa ilang room, na-over-fatigue kag panghugas. Sila na si matiman ni mo. Baos-baos ang panahon. Niya, ikagool din na ni mo. Nga na-paralyzed ka tungod sa pag-alagad. Ayaw. Kay dili pa na mao, mamatay gyud ka. Nyag namatay ka sa pagpangalagad, tua ang kalipay nga dili na gyud matupngan o di na gyud mausab didto sa langit. Kayang imong pag-alagad, ang atong pag-alagad dinhi sa yuta, giihap gid nas Ginoo og iya ginang suklian isip manggihatagong amahan nato. Nagtan-aw siya sa atong gibuhat nga mga maayo. Muna si Hesus diri sa atong ebanghelyo, nitapos gud siya pag-ingon, kinahanglan kamo magmahingpit, ingon nga inyong amahan sa langit hingpit. Unsa man nga hingpit? Perfect love. Unsa man ang perfect love? It is always other-centered, not self-centered. Subon ako ha? Perfect love is always other-centered, not self-centered. Kung mauna gani na itong makabot nga gugma, wa na gid tay problema pagsuod sa langit bisan unsang adlaw. Nya gusto mo ana? Gusto mo ma-perfect? Ay lamog tubag diya. Sige, manindog na ta.